Panultihon 17. Maayo pa nga magkaon ka lagbahaw, basta may kalinaw ka sa hunahuna, kaysa mutambong og bangkite sa balay diin naghari ang kasamok. Ang sulugoon nga malamon maoy magmando sa hungog nga anak sa iyang agalon, ug bahinan siya sa kabilin sa iyang agalon. Sama nga ang bulawan ug ang plata tunawon sa kalayo, ang kasing-kasing sa tao sulayan usab sa Ginoo. Ang daotang tao gusto nga mamati sa daotang mga sulti ug ang bakakon gustong mamati ug bakak. Ang nagbiay sa mga kabos nagbiay sa Dios nga nagbuhat kanila. Silutan gayod ang nalipay sa kadaot nga midangat sa usa ka tawo. Garbo sa matigulang ang ilang mga apo, sama nga garbo usab sa mga anak ang ilang amahan. Sama nga ang taong tinamod dili mamakak, ang buang-buang dili usab mosultig mga pulong nga undanon. Naghuna-una ang uban nga ang suborno sama sa salamangka nga makahimog bisan unsa, kay bisan asa muuswag man siya. Kung buot kang higugmaon sa katawhan, pasayloa sila sa ilang mga sayop kanimo. Ang paghandom sa mga sayop makabungkag sa panaghigalaay. Sa usa, kapag saway makakatundayon ang taong maayog panabot, apan ang hungog, dili gayud. Makakaton bisag kapila siya, latiguha. Ang taong dautan nangita lamang og kasamo kung ang kamatayon moabot kaniya sama sa usa ka bangis nga sinugo. Mas maayo pang makatagbo kag inahang oso nga nawad-ag mga anak kaysa makatagbo kag buang-buang nga naa nagbuhat og dautan. Kung baslan mo dautan ang maayo, ang dautan dili gayud mo biya sa imong panimalay. Ang sinugdan sa panaglali sama sa liki diha sa tangke sa tubig, busa hununga kini sa dili pa mudako. Ang pagsilot sa dili sad-an inay sa dautan, mo'y buhat nga gikasilagan sa Ginoo. Walay kapuslanan ang pagpaeskwela sa taong hungog, kay wala man siya'y buot. Ang managhigala maghigugmaay kanunay, ang managsuon magtinabangay panahon sa kalistanan. Ang hungog lamang maoy mangako pagbayad sa mga utang sa iyang silingan. Ang gusto ug sala gustog kasamok. Ang taong mapahitason nangitag kasamok. Walay mapaabot nga kaayuhan ang tao nga kanunay lang maghuna-huna og maghisgot og dautan. Ang anak nga dautan og binuhatan maghatag lamang og kaguol sa ginikanan. Ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Inanay ang kamatayon, ang pagsubo kanunay. Ang daotang tao mudawat og suborno aron matuis ang hustisya. Ang taong manggialamo na sayod sa iyang pagabuhaton. Apan ang buang-buang walay tumong sa iyang pagabuhaton. Ang anak nga buang-buang maghatag lang og kaguol sa iyang amahan ug hilabihang kasakit ngadto sa iyang inahan. Dili makatarungan ang pagmulta sa dili sad-an, usa ka pagtuis sa hustisya ang pagsilot sa taong matarong. Ang taong nasayod sa iyang katakos dili magpunay sulti, ug ang taong kalma may matuod nga panabot. Bisan gani ang hungog, mura magmaalamon ug maayog panabot, kun siya maghilom-hilom lamang.